Napuno ka mga contingents na nagtigi sa panindutay sa street dancing o ritual showdown atol sa Karansa Festival sa Dakbayan sa Danao. Gisaksihan kini sa bagang tuon sa mga Danawanon o mga dumudoong. Sayra nato ang kasikas sa Dakbayan sa Danao. Pinagi nining report. Unang gipahigayon ang street dancing sa napo ka mga contingents nga nagrepresentar sa mga tunghaan o sa mga barangay sa Danao City. Gipakita nila ang ilahan na kadayang estilo sa performance nga nakapahingang hausab sa daghang mga tumatanaw. Samtang pagkagabi gisunod ang ritual showdown sa grandstand diin. Mas nasaksihan ang mabulukong outfit ug props nga nakapasamot sa kanindot sa ilang pasundayag. Kampiyon ang pundok sa nagkaiusang Mahudjakang Ginsayanon, Ginsay National High School. First runner-up ang pundok sa nagkaiusang Luukanon, Bibiana Mercado Integrated School. Second runner-up ang tribo ni Beatriz Di Dorano Memorial National High School. Samtang ang third runner-up ang tribo Sabanganon, Sabang National High School. Ditambong sa kalihukan si Senador Amy Marcos. Mabuhi ang Danawanon! Parinabo! Viva Senyor Santo Tomas de Villanueva! Atong pandemic, no, wakay ta mo celebrate, pero we still ang atong nag-celebrate yapon ta ni Santo Tomas, pero dili gyud ingunaan ni na festive kaayo, no. Yan nasunod pa sa Bagyong Odette, nasunugan pa gyud ang Danao sa atong public market. The words honor and pride has never meant so much to me than they do today. Samtang gihangop sa mga Danawanon ang paghibalik sa Karansa Festival. Unsay kasulti nimo sa tuang Karansa Festival karon sa Danao? Malipayon kayo ang Danao, taga Danao. Malipayon kayo. Nganong malipayon man? Tungod sa ato ang nabalik ang karon na nabalik sagad makatugad nga pag-COVID. Kanang satisfying and nindot kayo siya, organize. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.